Ang COVID-19 ay panibagong kontrabida sa buhay nating mga Pilipino. Habang unti-unti tayong bumabangon muli, patuloy ang laban natin dito. Para matalo natin ang kontrabida, we can beat the solusyon. Kaya mong maging bida, basta susundin ito. B. Bawal walang mask. I. Sanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA Solusyon sa COVID-19. Paano ba maging bida sa panahon ngayon kung ang kontrabidang dapat talunin ay COVID-19? Ganito ang BIDA Solusyon! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. BIDA Solusyon sa COVID-19! Paalala mula sa DOH, PCOO, IATF, NTF at USAID. Maayong gabi sa atong mga followers and viewers sa Department of Health Facebook page o sa Philippine Information Agency sa Cebu, Negros Oriental, Bohol ug Siquijor. Maayong gabi and welcome to another episode sa ato ang BIDA Solusyon Virtual Presser. Today is August 19 and I think we are already in the 3rd week of August na karon. So naa na lang tay, pipila na lang kaadlaw no until the end of August na sad. Unya another round na punta sa ato ang mga assessment of the community quarantine dinhi sa Region 7. So karon for our virtual presser, karong gabi una, mangayo taog kanang updates once again from the Department of Health. Kamusta na atong mga COVID cases nga rin no, sa Region 7. Last week, I think nakahatag man ang ato ang DOH spokesperson o mga maayong balita when it comes to the improvement of COVID-19 situation in Central Visayas. Unya atong sab iklaro karon sa DOH kung unsa ang kining circulate no nga mga information kabahin sa face shield, since usa naman kini ka requirement ang usage of face shields in public transportation, as well as in certain also offices or establishments na require na sab no o kanang paggamit aning face shield. So good evening once again, kini si Rachel Nesha gikan sa Philippine Information Agency. Unya I will be moderating ang ato ang BIDA Solusyon Virtual Presser for this week. Unya akong ipaila-ila ang atong unang bisita. Once again, I'd like to welcome ang ato ang spokesperson for COVID-19 in DOH Region 7, Dr. Mary Jean Loreche. Maayong gabi, Doc, and nice to see you once again, Doc. Hi, Miss Rachel. It's always a pleasure to be with you and to all the followers and viewers no para makahatag kitag updates diri sa Central Visayas sa unsa nang gakahitabo sa atoa. So for today, for tonight, I'd like to give these updates no. Our total confirmed cases is already 17,987. Active cases 1,400, and the good news is this: our total new cases is only 96. So makita nato, Miss Rachel, no, na ang daily new cases nato ganaog yun, no. 96. Out of this 96, this is as of August 18, no. Kaninga data nato was as of yesterday, no. Out of 96, ang Cebu City has 21, Mandaue City has 10, Lapu-Lapu City has 17, ang Cebu Province has 34. So ang Negros Oriental wala tay nadugang no nga kaso, si Bohol na atay nadugang nga 5, and for Siquijor na retain gihapon niya ang tulo lang kabuok nga positive active cases. So if you notice, ang atuag yung cases are not really going up anymore. Yeah. And we hope and pray no and intend it to be like that no. So mo nang ato ang gibantayan ug ayo. Ato ang total number of deaths as of August 18 is 1,051 ug usa ka buok ang atong natala no nga additional death as of yesterday.
Okay. So makita nato Miss Rachel no we have really good news for our people and sometimes mauligi na maayo po nang naay good news dili lang pirmi nga bad news ang atong ihatag sa ilaha. So I believe that's for our COVID cases. Okay. Yes. Doc, how about ang recoveries nato, Doc? Kamusta man? Sa national, I think na balita mo tuno nga daghan kaayo in one day ang katong I think a few days ago. So how about Yes, that's correct. Doc? So sa ato Miss Rachel no ang atong total number of recoveries from the time we had this monitoring is 13,455. So out of the total confirmed cases of 17,000 plus, 13,455 ang atong total number of recoveries and the natay natala nga bag-usad additional 259. So meaning to say almost 14,000 ang atong mga recoveries. So we are really saying na daghan pud ang nakaulian ani nga sakit, but then again the advice to the public is do not think nga dili makamatay ang COVID tungod kay daghan og naka-recover. Oo. Ano gyud Doc no? Nakita na ko every time nga ma-interview ka na mo is ato ang recently ang ato ang daily new cases nagkanaog but the recoveries are also increasing. Pero Doc, ato ang sa outside of Cebu province no like kaning Negros, Bohol ug Siquijor, wala man tay ano nila Doc no, there are no kanang cause for concern sa ilahang situation on COVID-19. Sa pagkakaroon, Miss Rachel, no, so far so good naman. Although we get to see an increasing also number for Bohol. I think we have total active cases of 61. We have an additional number 5 new cases. Their total recoveries naman din is high no at 67. So we'll see how it goes. So we'll closely monitor Bohol because siya lang naman ang nagtala o medyo na additional na cases. Yeah, compared to the other provinces. To Siquijor and to Negros Oriental. Yes. So that's good news, Doc, no? Pero again, sama sa imong giingon nga, good news, pero aduna gihapon ang COVID-19. Wala ni nawala, no? So ato ipasabot gyud mahinaot unta, magpadayon og tatak sa hunahuna sa ato ang mga tao dinhi sa Region 7. Unya, Doc, ako lang i-appeal karon kay last week nag-discuss man ta Doc on face masks, no? Proper use of face masks. Unya karon kay naa namang daghan Doc nga nag-require use sa face shields not only in public transportation but also sa mga establishments sa offices no nga gi-appeal na pud ang ilahang required ng mandatory ang face shield on top of the face mask nya. Doc, naalang ko'y pangutana, I'd like to ask for clarification kay aduna manggoy nag-circulate nga mga information nga ang DOH daw naalay gi-recommend no or nga maulang kini nga klase sa face shield ang angay gamiton. Ano Doc, clarification on that Doc? Okay, unahon sa nako no, the reason and the rationale why the face shield is an added protective gear no, it's because studies have already proven and shown us nga may increase gyud ang ato ang protection when we also have face shield aside from the face mask, the hand washing and the physical distancing. So kana siya no, so proven naman gud na siya nga naay siya protective value. Pero ang Department of Health never na siya maghatag og endorsement as to very specifics no. It has given already the guidelines nga kinahanglan ng ato lang face shield una sa tanan clear siya, dili siya ingon nga makasambol sa imong pananaw kay that might be more dangerous no. Number 2, it has to be able to cover the face no, ang ato ang face nato, ang ato ang ilong, atong mata no. So dapat ma-cover yun siya, dili ingon nga diha rataman dinhi rataman no. It has to be properly nga the entire face. Kung posible gani apila ato mga dalunggan no, maapil na siya pag-cover nato. So I'll have one example here with me. So I think this is the one nga ato ang ginagamit karon, and the proper way of putting it actually is butang gyud nato siya. So makita nato Miss Rachel no nga naka-cover ang ato ang bisan atong forehead no, naka-cover ang ato ang face nato, ang ato ang mga dalunggan na apil siya o atong baba no, na apil pud siya pag-cover and then clear pud siya.
So, Yes. moro na ang ato ang gikinahanglan nga i-remind sa ato ang mga tagapagsunod no og katawhan. There is no specific brand or Yes. kind. Even kung saan imong plastic, no, doesn't really matter to us. What's important is it's clear. It is comfortable for you also, nga dili mahamper imong vision. And then it can cover the entire face para na ay added protection. Now, another thing, Miss Rachel, no, dili nato gamiton atong face shield and then ato siyang iana sa atong ulo, no? So that's correct. Para lang gigamit nato ato ang face mask nga gipanaog pud nato or atong bisakan, no? And another thing is we have to know how to clean this one, no? So kani mga atong very important nga pwede na ni nato limpyuhan og kanang sabon, no? Na ato ang pangligo, soft kind of liquid liquid soap, and then dayon soft ang cloth para dili magasgas, then we can actually reuse this one para dili siya expensive kung imong tan-awon because this is reusable naman. Dahil we have our face mask pa naman and then this is just an added protection. Okay, so mo na siya ang ato ang gamit para sa atong mga face shields. Doc, kanang sa face shield, I'd like to ask, how kanang sprayan lang og alcohol, is that also considered na nga malimpyo siya? Okay ra na siya? Yes, pwede na sprayhan nimo alcohol and then imo ang punasan or air dry nimo. But there are certain types of materials nga ug alcohol ang imong gamiton, mura bitog maglabo siya. So, ang imong visibility dili na kay gwapo. So, it really depends on the material, no? But the safest way to do it is to wash this with warm water with liquid soap and then air dry or wipe it with something that is very soft para dili siya magasgas. Ayun, oo. Salamat, Doc. No, may ito nga guidelines nga nahatag ni mo, Doc, because daghang nanggawas karon, Doc, nga lain-laing klase of face shields that we are seeing. Creative kaayo ang Pinoy, no, when it comes to coming up with their own, doing their own nga face shield. So, okay na siya, Doc, as long as ma-follow lang itong imong gisulti nga ma-cover ang yes. Okay. That is the minimum guideline, no, for a face shield also. So the same way with the face mask nga niingon ta kinahanglan ang face mask nato can cover our nose diri sa bridge nato padulong diri sa atong baba, no, our chin. So and then kay balusat ta nga atong face mask double layered or triple layered siya. So pwede po nato i-classify disposable pa siya or reusable, the same with the face shield also. Okay. Doc, daghang salamat, no? Even for me, very useful ka nga information nga imong nahatag karon ang especially maintaining the cleanliness, no? Or kanang ato ang integrity sa face shield nga dili siya mahugaw dali unya di pud mag-blur dayon kay moment kato, no, na aman da itan-awon ta nga klase sa materials. So safer gihapon ang soap and water, warm water, then cleaning with soap unya. Doc, I'd like to ask na lang for your closing statement since unsa naman ta karon August 19 hapit na pud unya, Doc, ang August 30 for another round of classification and the quarantine. So, Miss Rachel, there are two things, no, before I go to the closing statement. 3 additional para data or information. Number 1 is we actually encourage our people, no, na do not be afraid to be tested, no, kasi naan naman gud panggawas gyud nga mato sila magpa-testing, no. Do not be afraid. If you are afraid because wala kay kapuy-an in case nga you will turn out to be positive, namang kita yung mga TTMFs or isolation centers. Diri gani sa Cebu, we have Sacred Heart and we also have IEC, no? Bayanihan. So dili sa madlok, they can go there, they can be admitted, they can stay there for the 14 days na quarantine duration. Guwapo kaya ang ato ang isolation facility, so let us maximize its utilization. So number 2, Miss Rachel, kaning ninggawas bitaw nga mga tambal, kaning tambal nga ninggawas nga GFDA approved ang one, no? So makita nato ni nga murag ninggawas ni kay naman FDA approved na kuno kani siya, and that is correct. It is already FDA approved. However, kami sa Department of Health wala ni namo gi-endorse, no? As a treatment COVID or as mentioned for COVID. Ang atuaan niya is
you need to seek medical consultation and the guidance of your doctor before ka mo take ani niya. Tungod kay naa ni siya duha ka components kani nga lianhua. Ang atong usa is the ephedrine. Yes, Doc. Which can actually be for increased kidney stone formations, no? And so medyo delikado na siya, no? So dili kita gusto ni Ana. And if na kay problem sa heart, it can cause abnormal heart rhythms or arrhythmias. No? So that's one. Another net aniyan wa plan magbantay kita is kaning glycyrrhizia niya, which can cause actually munaog ang ato ang potassium level, no? So muna mag-hypokalemia kita. Usahay mo na ang reason nga ngano may muntang ngano dili man ko kalihok, there is partial paralysis. Okay naman parang ang imong heart dili kay mo beat og insakto. So that can kasi cause that one. And kung nakay problem sa blood pressure, it can also increase blood pressure, no? Hypertension can be compounded. So importante, even if it is if it says na FDA approved siya, it does not mean that it is very safe for us to use. We need to seek medical consultations first. So ang ikatulon na kung nga gusto ipahibalo karon is kaning paggawas karon nga ginaingon nato nga there is pooling of samples already for the swab, no, for PCR testing. Amo ni siyang gina-verify karon diri sa Department of Health. Magpagawas sa kani guidelines ni ani niya kung ready na kita nga himuon nato siya. So basically, Miss Rachel, ito yung atong mga updates, no, sa Department of Health Region 7, and we encourage everybody to continue on with the basic minimum standards, and then let us continue to be responsible, to be disciplined, para ato ang fight against COVID, will become successful. And last pala, Miss Rachel, go ahead. Sign off. We encourage each one, no, to have their flu vaccinations. Please have your flu vaccinations. Kasi flu season na karon, and we know for a fact, no, na kung ikaw wala ka na bakunahan, and then ikaw sa vulnerable sector, and then mo rider sa imo si COVID, sa imong flu, then it might be more difficult to manage and treat. So have your flu vaccinations now. Daghang salamat ato ang spokesperson for COVID-19 at the Department of Health, Dr. Mary Jean Loreche, sa iyang mga updates nga gihatag, no, for the COVID-19 situation o cases nato dinhi sa Central Visayas. Unya, we will now proceed to our next topic because karong bulana ato man pud nga gi-celebrate ang kining National Family Planning Month dinhi sa Philippines. So naatay observation ani for the month of August. So ato ang duha ka resource persons karon will give us updates, no, on ngano man tang nag-celebrate or nag-observe ani Family Planning Month, unsa ni siya ka-importante, unya unsa naman ang status ani karon sab, no, in the middle of the COVID-19 pandemic. So karon ako ang i-introduce muna, no, ang ato ang duha ka resource persons for the family planning na nga topic. Ang una is kanunay na pud nato ning nag-guest before during ato ang mga kapihan sa PIA in the old normal, no, with DOH, ang ato ang Medical Coordinator for the Family Planning Program of the Department of Health in Central Visayas, Dr. Jeanette Pauline Arellano Cortez. Maayong gabi, rather, Doc Jean, and welcome to ato ang BIDA Solusyon Virtual Presser. Good evening, Miss Rachel, and good evening to everyone atong mga suking viewers. Yes. Doc, kauban sab no ni Doc Jen ang ato ang Assistant Regional Director sa Commission on Population or POPCOM Region 7, Miss Darlene Remolino. Maayong gabi, ARD, and welcome sa ato ang BIDA Solusyon Virtual Presser. Maayong gabi, Ma'am Rachel. Maayong gabi, Doc Jen. Maayong gabi sa ato ang mga viewers. Sa ato ang online viewers. Yes, so okay. Nag-follow man nato karon, no, ang ato ang mga viewers sa Facebook pages of the
DOH Central Visayas as well as the Philippine Information Agency in Cebu, Negros Oriental, Siquijor ug Bohol. Unya karon ato ang pagkahisgutan no ang mga yutag updates mo. Una siguro ko ni Doc Jen from DOH no because I understand Doc Jen nga adunay family planning program nga gi-implementar ang Department of Health. So unahon ako Doc Jen ngano man good ni nga naaning programaha ug ngano gyud tang nag-allot og 1 month gyud no nga observation for family planning. Go ahead, Doc Jen. Yes, good afternoon once again. Good evening sa tanan. As a background lang, ang atong family planning program in the Philippines started in 1970s pa. So 40 years na takapin, no? Almost 50 years na nag-implement ang family planning program in the Philippines. And we have a broad range of family planning methods. Now, based on the proclamation number 429 series in 1994, declaring 1st of August every year as Family Planning Day. But it has been years nga gi-celebrate nato siya as Family Planning Month, no? Yeah. Every August, yes. And this is just to highlight the family planning program, but we should keep in mind that every day should be a family planning day. Because every day, naabayatay mga babae nga mo enter into reproductive life, no? Every day na ay mag-birthday of 15, every day na ay madalaga, every day na ay sexually active. So we should keep that in mind that we are celebrating family planning program in the month of August, but every day should be family planning day. Yes, oo. Doc Jen, kanang DOH has its own family planning program because POPCOM also is implementing no aligned with kanang ato ang national commitments or goals regarding family planning. So for DOH, Doc Jen, unsa man ang ato ang can you give us a little backgrounder lang do kabahin aning National Family Planning Program sa DOH? According to our mandate, ang DOH, kay para ma-delineate nato ang role between DOH and POPCOM, right? So for DOH, our mandate is for capacity building activities. We train our health service providers on the provision of family planning services. And most importantly, the DOH is also in charge for the procurement of family planning commodities. And POPCOM is helping us with the distribution of these commodities as well as for demand generation, no? Nga para daghan mo avail sa ato ang family planning services. Doc, commodities, no? Family planning commodities. Pwede nimo ma-explain kinsa kining family planning commodities na gi-procure o gi-distribute both by DOH and the Commission on Public. Yes, ang mga family planning commodities nga gi-procure sa DOH daghan no, starting with PSI or progestin subdermal implant. We have the interval IUD. We have the progestin only pills or the POPs. We also have the combined oral contraceptive pills or the COC, naasay condom. So mao ni mga injectables, the MPA, mao ni ang mga FP commodities nga gi-procure sa DOH, and again POPCOM is helping us with the distribution. Okay, later no I'll ask siguro si ARD darling kung giunsa siya o asa siya gi-distribute, but to continue lang Doc Jen, kani nga mga commodities mao kini ang ihatag nato sa mga kinsa man ang mo avail ani Doc, anybody can just avail or naabatay identified ani nga tagaan? Everybody no nga nasa reproductive age, and that means from 15 years old to 49 years old nga gusto sila na ay gap or mo-delay sa pregnancy or gap between their children or ilimit na gid nila ilang pagpanganak, naa sila desire to use family planning commodities kay kani atong paghatag og family planning services wala man ni siya pugsanay, dapat na desire nga mo gamit ang individual or ang couple. So for those who have the desire, mag-istorya sila sa atong mga health provider para undergo sila of family planning counseling because we cannot avail of the services without the counseling. Kay importante jud kay na sila para makaibaw sila sa benefits
the advantages and disadvantages of this method. And makapili sila og tarong sa method nga unsay hiyang para sa ilaha. Kay it might be that IUD is best for me, but IUD is not best for you. So depende sa panginahanglan sa usa ka individual. Doc Jen, you mentioned ideal family size. Unsa man di ay, Doc, no? Ang ideal family size for any type of Philippine setting. Ma'am, you mean spacing? Oo, sorry, oo. Ang katong ideal, no, nga family size, spacing. Oo, so Yes. unsa man ning, can you give us a little explanation lang, Doc? Unsa man ang ideal nga family size? Okay. Now, ang ideal family size is depende gid na sa couple kung pila ka children ilang gusto. But what the Department of Health recommends as the ideal gap or space is at least 3 to 5 years. This will give enough time para sa mother nga ma-regain niya no ang iyang health. Labi na gyud tong nag-undergo og mga cesarean section para at least completely healed ilang mga tahi, nibalik ang sakto nga gibag-on sa ilahang uterus. Nya, ang katong simba ko lang nag-bleed during panganak, at least maka-recover siya nga di na sa anemic. So this gives ample time for the mother to recover her health. And also, ang advantage ani for the children is of course maatiman og tarong ang mga anak kay kung naigap nga 3 to 5 years old, matarong yun nato og pa-breastfeed atong babies, no? Exclusive breastfeeding for to 6 months and then continue breastfeeding until mag 2 years and beyond. And of course, with complementary feeding na siya. And benefits pod sa tibok family. Daghan kay benefits kung magamit ta og family planning methods. Okay, thank you for clarifying, Doc, no? Kay namo giwiwan nga tulo lang ka anak, no? Ideal family size, but actually like you said, it's dependent, no? Depende ni siya sa pamilya, unsay ganahan, unsa puy capability nila, capacity nila. Oo. Yes, exactly. Kay na may uban nga ganahan unsaon man nato kung 7 gyud kabuk ilang gusto but they can afford, they can provide food, they can provide shelter, they can provide clothing and good education to their children. So walay problema. So it's up to the couple. Ang importante lang ana Doc, I insert na this question because I know nga na-mention sa una, no, one of the issues unsa man Doc, healthy, no, nga para sa babae nga childbearing age gyud nga angay mao kana ang naabata ingon ana, Doc, nga on the perspective of health ba, it's healthy for a woman to start bearing kanang mo ni nga edad lang angay dapat magsugod og panganak. Yes, actually, again, sa ako nang naisulti ganiha nga ang reproductive age nato mag-start at the age of 15. But then, we have this thing called as too young to get pregnant. So for those women, 18 years old and below, nga magbuntis, that is considered as too young to get pregnant and mas delikado po nung high risk sila for complications during pregnancy and during childbirth. That is why we recommend or we encourage not to get pregnant at least ari na dapit sa mga 20s. And most importantly yun, kanang ready na ka physically, mentally, psychologically, financially. Kay lisod kayo atong panahon karon kung magbuntis ta nga dili ta ingon anak ka responsible makapaatiman sa tong anak. Dito, Doc, no? Kana when we talk about family planning, di man gyud malikayan that it's also an issue ang kaning reproductive health sad, no, sa mga babae. Yes, Ma'am Rachel, and ako lang po din i-add nga family planning is not only para malimit or mas-space nato og tarong ang atong mga anak. Family planning will also help those couple who intend nga magkaanak, no? Kay based on the fertility-based methods, ma-determine nato kung kanusa siya fertile, no? Matabangan po din nato siya for simple cases, but for complicated cases, it's best that they consult their obstetricians. Okay, yes. Katong naminaw nato karon, no, nga
siguro ato especially mga babayi no apil na sad ni nga ning mga amahan para masuportaan ang ilang mga misis nato no kinahanglan aware sad sila aning mga katong gi-mention ni Doc Jen na ideal gaps no between pregnancies para ma-preserve ang health gihapon sa mother and also kabahin aning reproductive health. Unya Doc, katong gi-mention nimo ganiha nga family planning commodities nga gi-procure sa DOH, gapadayon ba tag-procure ani Doc even karon no nga kay naaman tay pandemic, are we still continuing on the purchase or procurement of these FP commodities? Yes, Ma'am Rachel, DOH Central Office as well as kita dinhi sa region, we are on the process of procuring family planning commodities. In fact, last week nag-pre-bidding na. So for a wide range of FP commodities. So hopefully ma-fast track lang para dili maputol ang ato ang availability of FP commodities. Yeah, Doc, I don't know if you have data sa DOH kung naabatay records ani no, but since it's Popcom who is helping you or assisting in the distribution, but when it comes to the usage, Doc, on the prevalence rate or usage rate ba aning ato ang mga contraceptives, no, mga FP commodities nga gi-procure sa DOH, ado na ba mo'y nakita, Doc, na demand, naabatay demand ani, especially dinhi sa ato ang area in Region 7? Yes, Ma'am Rachel. Let me just give you the figure, no? But this is only based on our national target for contraceptive prevalence rate in 2019. And our national target was 27%. And in sa Region 7, we only have 20.34% nga CPR. No, we are more or less 6% ni fall short ano, sa atong national target. And mas kuan ang atong worry karon because of the COVID pandemic, because though we have policies for the continuous provision of family planning services, but di jud nato malikayan that there are delays, there are disruptions, but depending on the areas, because there are many areas in Region 7 nga nag-continue og provide og family planning services, but in areas nga daghan og cases, medyo naapektuhan because our health providers nagamit nato sila no to COVID response nga mga activities, and ang kita pod mga clients mahadlok ta mo gawa sa tong balay because of the risk of the virus, and at the same time kung gustuhon sad nato mo gawas wa sa tay masakyan nya naapod tay ubang centers nga nag-close temporarily kay ang ato ang mga providers pod loy pod sila nga positive pod din tawo ng uban no, so na lisod jud atong situation, but I think we are going back to the usual na no, nag-reopen na ang ubang mga health centers, so makapadayon ta og provide for family planning services. Oo. Sa ginaka-issue, Doc Jen, no, nga na-disrupt ang ato ang provision, ang mga services, ang accessibility kay tungod sa pandemic nga naagi limitahan gyud ang ato ang movement mao kini nga importante kayo, Doc Jen, nga magpadayon cooperate ang mga tawo. Yes, and have you read that statement from UNFPA that during this pandemic we are expecting around 7 million unintended pregnancies if yes, it's all over the internet, no, and that's a statement from UNFPA. Kadakuan ang 7 million unintended pregnancies if we are not using family planning methods, if we are not careful, because diba, because of the pandemic, because of the ECQs, GCQs, nagpundo ta sa balay, then walay protection, si mama o si papa naa, so expected yun nga daghan mag-pregnant, mabungahon. Dapat mabungahon na ECQ. Feel dai sa ato ang messaging unya, Doc, no, wear mask, wear shield, o use ato ang contraceptives na available. Pero Doc, you mentioned na we fell short on the national target for contraceptive prevalence usage, Doc, no, on the contraceptives and the commodities. Namoy na kita ani Doc na explanation ug nganong lower kita dinhi than the national target? I think there was also a time nga medyo naputay stock outs, no? Though there was a period nga natay stock outs on certain commodities, though sometime later
naangabot ra gihapon ang atong commodities, no? And we have to strengthen our advocacy for family planning, and particularly nga supported na tano with a lot of policies, no, for the RPRH law na gyud tanan. So muna nga mo encourage gyud ta for kanang usage of family planning methods, but most importantly the number one strategy for that is to make sure that our commodities are available. Before I proceed no sa ato ang next resource person from Commission on Population, ako na lang sigurong ipangutana nimo karon kining especially from the DOH nato nga point of view, unsa man ang katong mga among the FP commodities nga imong gi-mention Doc Jen, unsa man ang inyong nakita no nga murag mo'y pinaka-common na ay high demand dinhi sa Region 7. Unya, unsa may mabuhat sa atong mga local government units in terms of kaning accessibility kay mao man kini ang usa sa inyong challenges nga nakita karon. Go ahead, Doc Jen. Yes, Ma'am Rachel. Sa atong nakit-an, ang kusog yun kaayo is the PSI or the progestin-only subdermal implant and the progestin-only pills, atong POPs. In fact, mao ni ang duha ka family planning commodities nga na-stock out ta this time. Though we still have a lot of napatay IUDs nga nahabilin sa atong warehouse, we still have COCs daghan kaayo, ato ang combined oral contraceptive pills daghan pa kayo tag stocks, murag maningkamot ta nga ato ding ma-distribute no before expiration. And the role of LGUs very important. Why? Because ang ato ang mga kliyente no naa sa community, and our health service providers in the LGU able to identify these women with unmet need for modern family planning methods, no, para makita nato to kung kinsa tong nagkinahanglan og mga FP methods, then they can provide the counseling para nga makapili ang ato ang mga kliyente og unsa nga methods ang best for them. And since the FP commodities are already distributed to the service delivery points dito sa atong LGUs, muna nga importante gid ka ilang role. And apart from that, we would also like to highlight the self-reliance no on FP commodities, that ang FP commodities manggod karon from DOH should be only an augmentation to the procurement of family planning commodities nga should have been done by the LGUs. Sila naagid na sa tong natay policy ana natay balaod nga dapat ang mga local government units, they should also procure for family planning methods, and the stocks from DOH are only used to augment their resources. Yes. Okay, thank you Doc no for that clarification. So dako gid ay frontliner gid actually ang local government units nato when it comes to the implementation aning ato ang family planning program and the provision sa atong FP commodities in the LGUs niya. Siguro Doc, I'd like to ask na lang imuhang mensahe no as a closing statement, and at the same time imuhang assurance siguro Doc for those who still have doubts about the safety of the family planning using the family planning nato nga mga contraceptives and commodities. Go ahead, Doc Jen. Yes, everyone, sa itong mga suking viewers, we are encouraging you to avail no if you want of our family planning services nga available sa atong mga health centers, even sa atong mga district hospitals nga napoy family planning clinics no. And we are also partnering with mga private institutions like for example EMAP, because we're also providing them with our FP commodities. Nagpartner ta ani nila no, public-private partnership no. So dili ta angay mabalaka because kani atong mga family planning commodities gigamit dugay na kaayo ni, it has been tested and proven for more than 40 years. And in life no, in everything wala man gyud perfect, so in every commodity na ay advantages and disadvantages. That is why it is very important that you talk with your health service providers sa ato ang LGUs para mo undergo ta og counseling, mapasabot ta sa advantages and disadvantages of the different methods, para ang babae or ang lalaki ang mga magpapa or ang couple mismo ang mo decide kung unsa nga best family planning method ang para sa ilaha.
Yun. Doc Jen, daghang salamat for taking the time, Doc, no, to join us at ang BIDA Solusyon Virtual Presser. Unya, daghang salamat sa Doc sa updates nga imong gihatag gikan sa Department of Health regarding ang ilahang family planning program nga gi-implementar niya. May gabi, Doc Jen. Good evening, Ms. Rachel. Good evening, everyone. Thank you. Yes, so that was ato ang Medical Coordinator Family Planning Program sa DOH Central Visayas, si Dr. Jeanette Pauline Arellano Cortez. Unya karon padayon gihapon ta sa ato ang topic no nga kabahin sa family planning dinhi nga programa dinhi ang implementasyon ani nga program dinhi sa Philippines, sa Pilipinas. Ni ana pod ato ang usa ka resource person nga gikan gyud ni sa agency nga usag yun, no, sa matawag na ito nga frontline agency ginis when it comes to the implementation of family planning and population-related programs in the country niya, especially nga na-mention ganihan ni Doc Jen nga usa ka issue gili ay ning ato ang ni matawag ba ni nato nga explosion of population unya as a result of the pandemic. Ania ato ang kauban karon ang Assistant Regional Director sa POPCOM 7, Miss Darlene Remolino. Maayong gabi, Ma'am Darlene, and welcome sa again no sa ato ang BIDA Solusyon nga Virtual Presser. Unahon na lang nako ARD ang akong pangutana una is more on how is POPCOM supporting DOH, ma'am, regarding the family planning program nga na-mention man to ganihan ni Doc Jen nga usa sa inyong nabuhat is ang distribution, but I know nga wider scope pa ang gibuhat sa POPCOM, no? So Ma'am Darl, if you can give us a little backgrounder first on the Doc, ma'am, no, unsay giunsan yung pag-support ang DOH sa family planning program implementation, and what is really how is POPCOM focusing or kana implementing sad ang adto inyuhang family planning ang mga programa. Go ahead, Ma'am Darl. Okay, maayong gabi pag-usab ni Ma'am Rachel. In support sa istorya ni Doc Jan ganina, ang Department of Health man gyud ang lead agency sa implementation sa National Family Planning Program. And then ang Commission on Population and Development, ang ato ang task dinhi sa pag-implement sa family planning program is the demand generation activities mainly, no, so kanang pagkandak nato mga IECs sa community level nga mo reach out ta sa ato ang mga couples of reproductive age nga ma-inform sila, ma-educated sila about the family planning methods nga mga modern ato nga patay. Oo nya mo avail sila sa ato ang family planning services o mo accept sila og modern family planning methods. So aside from that, ni-assist po ta sa ato ang used to be mother agency ang Department of Health nga sa pag distribute o redistribute sa mga family planning commodities, no, kay ang DOH magyud ang dunay mandate nga moy mo procure or meaning moy mo purchase gyud sa mga family planning commodities. Ang POPCOM mo assist lang ta karon sa ila atong pag-distribute sa ngadto sa mga health facilities, no, sa mga nagkalain-laing mga RHUs o sa mga provincial health offices, including po sa ato ang mga provincial hospitals. So namang gud tay ang usahay ang DOH man gud tungod sa kanang daghan na bitaw pud sila mga programs nga gikuan. So sa logistics pod na medyo nagka-problema ta na last year, so mo na nga ni assista nya kita na mismo sa POPCOM ang nag-distribute na to the facilities, and at the same time kita po ni assist nila in kanang allocation kay usahay na may mga health facilities nga nagsobra bitaw sila sa ilahang mga commodities, no, so ato silang i-redistribute sa other facilities nga nagkulang anang specific na commodity. So ana pong bahina niya ka-assist sa DOH. Ma'am Darlene, katong imong giingon nga you are distribution sa RH, so meaning to say, Miss Darl, tanang rural health units nato dito ninyo ihatag ang kaning ilahang FP commodities gikan sa Department of Health. Unya ang publiko dito na lang muad tumuduol sa ilahang RHUs, tama ba, Miss Darlene? Yes, ma'am. Mao na siya ang ato ang gibuhat kay
aside sa pag-redistribute or distribution sa mga commodities, ang POPCOM usa sa task nato aning FP nato nga program is mo receive ta og mga stock out reports, no? Okay. Gikan sa mga facilities, so makahibalo ta asa nga mga facilities ang naay stock out anang specific commodity. So diretso na to ma-distribute mo, ma-deliver ngadto ang commodities. Unya kanang depende po na sila utilization po. Kung kusog sila, like for example, ang usa ka RHO kusog sila og usage sa PSI, so mo na ato ang emerge murag mahug nga i-prioritize siya na mo ato i-deliver ngadto. So ang murag paagi na mo ani is ang mga commodities amo ang kuhaon sa ato ang partner diri sa DOH sa Region 7 unya ato ang i-allocate diri based po sa ilang allocation list nga gihatag sa tuwa o based po sa kanang reports sa mga facilities ni ato na dayong i-deliver ngadto sa mga health centers. Ato na maka-avail ang atong mga clients. Oo. Miss Darl, kanang karon with the COVID pandemic, no, nga na-mention man to ni Doc Jen, nga restricted gyud ang movement and even the accessibility or availability sad, no, sa atong mga FP commodities. Na-notice ba ninyo pod, Miss Darling, nga nimubo ang ato ang kanang sa records nga ihatag sa inyuhan, no, nga I don't know, daghan pa bang stocks nga naalang karon kay tungod wa pa nakakuha gamay ra ang niduol sa RHUs to avail of the family planning nato nga mga contraceptives? Usa po na sa mga challenges nato karon sa pandemic, Ma'am Rachel, kay ang ato ang mga health centers, ato mga health facilities, na-mobilize man gud sila for COVID response, including our health workers. So, when it comes to reports, medyo naay gamay challenge din ha, kay gamay pa ang ato ang mga health facilities nga ni-submit sa report, no? Okay. So, busy busy jud sila tinud-anay. Unya, ang ato lang ani is based siya sa ato ang pag-deliver based sa ilang last quarter. I think that was second quarter nga report mo na itong ibasehan. Pero karong nga quarter, di pa yun makaingon nga na kanang realistic nang naay koan. Pero ang demand actually karon kung ato lang basihan lang no sa mga reports or kanang usay naman tay madawat nga mga kanang calls or texts sa ato ang hotline is kanang demand jud karon is ang PSI or implants o kaning ato ang progestin only pills. So mo na gipangita sa ato ang mga RHUs. Mo man na, Ma'am Darlene, no, ang na-mention sab ni Doc Jen, those are the same FP commodities based sa inyong monitoring. Yes, mo na siya ang in demand this time. Unya, karon lately lang, siguro tungod kay nag-general community quarantine na ta, nisud na po niya ang demand po sa ato ang permanent method which is the ligation. Okay. Daghan na gyud kay tungod man gud atong start sa ato ang lockdown, atong naka-schedule supposedly nga mga BTL nga mga activities, no, outreach is nakuan po siya, na-cancel. So this time na medyo luag na ta karon, ipalayon na nila sa ato ang mga partners sa mga LGUs pagpahigayon o mga libre nga bilateral tubal ligation nga services. Okay, so ano na di ay karon, Ms. Darlene, no? Pwede na sila ang katungwa pa nakaato niya ganahang mo avail na it's already pwede na nilang makuha ng ketong imong giingon nga ligation nga service sa mga rural health units ni Ms. Darlene, no? RHUs. Pwede siya i-schedule lang siya nato sa ato ang mga RHUs or sa ato ang mga city health offices in coordination po na sa ato ang Department of Health kay sa ilaha man gud gikan ang ato ang doctor, ang service provider gyud nga main. So ang conditions lang ana if they want to avail is ready lang gyud ang ato ang prospective clients sa ligation nga mo undergo o katong ato ang necessary nga health protocol sa COVID, which is dapat COVID tested sila for COVID negative before sila maka-avail, and all other mga nga mga preconditions nga pwede sila maka-avail sa service for free.
Or di naman lisod karon Miss Darlene no magpa-test because daghan naman ang ato ang mga testing facilities. In fact, ang BSMMC na pamagani walk-in no o drive-through nga swab test. So dali na lang. I think medyo masayon lagi ba sa under GCQ na nga quarantine hinaot unta di lang mabalik ta no sa katong mga mas stricto pa nga mga classification sa atong community quarantine pero mapadayon ni ato ang mga family planning nga mga services nga ma-avail sa publiko niya. Miss Darlene, I'd like to ask lang, ang kaning ato ang nag-emphasize ang kaganihan, no? Modern FP methods. Yes, so, ako lang mga ilang ko clarification kay naanyay nagtanaw na to, Ma'am Darlene, nga wala kasab nganong naatay modern, naabatay karaan di ay dili modern. And why nganong ang modern is maunay ato ang gi-promote karon? We are promoting yun nga modern family planning methods tungod kay kani sila mo ay sa gingon ng Doc Jan ganina 40 years na ni sila nga tested nga effective and safe unya as opposed to traditional methods nga kanang dili gyud na siya asya o kanang failure nga rate nga dili pud siya kasaligan. So ato ang i-advocate karon diri sa PAPCO mo sa DOH is kana yung use sa modern methods of family planning which includes kaning ato ang contraceptive only pills, progestin only pills, ang ato ang PSI or the implants, ang ato ang condom o ang atong IUD, and of course atong permanent methods which is ang ligation of ang nose scalpel vasectomy. Pero katong mga uban other methods nga wala na mo na mention or additional pa dai ang ato ang fertility based awareness methods which include kanang natural family planning methods ha. So all other methods nga wala na pa na mention gani na mo to gitawag na traditional methods nga dili reliable. So ang modern Miss Darlene, ako lang klaron katong commodities na gigamit ng mga family planning commodities and katong natural nga family planning method nga fertility based sakto ba ko fertility based siya but all other else mo to'y dili gi-discourage nato sila Miss Darlene from using that ang mga kanang gitawag traditional mga traditional methods like withdrawal and rhythm or calendar. Okay, dili siya reliable. Is that the reason why? Dili siya reliable. Taas kay siya failure nga rate. So kung ang ilahang fertility intention is for birth spacing or kanang birth spacing, dili gyud siya ma-achieve yun kung nga nang atong gamiton. So man ang atong gi-encourage gyud ato ang mga women of reproductive age including our men nga ato yung mga modern methods to family planning. I-avail nila sa ato ang sentro. Yes. Ms. Darl, kanang you mentioned no na PAPCOM is kanang conducting the outreach ninyo na amoy mga outreach activities. In your outreach, Ms. Darlene, unsa may how is the kanang pag-receive no ang reception nato sa inyong mga target audience when you talk about the family planning nato nga methods, ang kaning modern contraceptives, kaning the program itself in a whole. Kamusta man ang ilahang pagdawat ani Ms. Darlene? Are we still nabatay challenges anang dapita ka sa pagpasabot ani nato ang sa publiko, especially among the women, no, in adopting or using ato ang modern contraceptives? So far, no, kay last year we had our national program on family planning, a special project which is intensify kita sa ato ang demand generation activities as well as outreach activities mostly here in Cebu province. Nindot ra man ang ato ang reception, daghan man tag mga clients mo to nga during sa atong outreach ka services. Usa lang siguro sa mga challenges is majority lang gyud nga i-conduct nato nga outreach is ang mo-attend ang mga kababayan. So ang mga women ra gyud ang mo-attend. Although we advocate also for the participation of men kay syempre ang family planning includes our male counterparts man atong mga papa. Unya
dili lang gid sila ka-appeal or siguro dili available or kinahanglan pa og dugang pagpasabot no sa ilahang participation sa ato ang Responsible Parenthood and Family Planning Program. Oo. Mo lang yun na siya. Aside from that is napo tayo siguro challenge sa commodities pero na-address naman na nato according to what Doc Jen has said kanina. Yeah, so it's more like kanang ang ano lang no kanang involvement of the males, the men sa ato ang kining IEC or even in the discussion no sa conversation siguro Miss Darlene no because I think naasab din ha usa sa tabang gyud nga mo taas pa siguro ma-reach na gyud nato tong target nga giano ni Doc Jen ganiha gi-mention no if siguro mas ang involvement sa ato ang mga husbands or sa fathers or even the men no outside of that relationships ma-appeal lang sila sa conversation when it comes to kaning usage sa atong mga family planning commodities dili lang kay ang murag babayi rag kanunay ang naa sa ato ang mga kanino ang mga information drive nato or kanang pagahisgutan kabahin ani murag ang babayi ra man kanunay gyud ang naa so siguro Miss Darlene so that means ang POPCOM is encouraging more men to participate in the kanano inyuhang outreach ninyo nga mga sessions. Yes, sa ato ang mga outreach or even ato ang mga demand generation activities, ato gihapon gi-encourage ang mga kalalakinan, ato ang mga tatay, kay naman sa type program kani atong gitawag og katropa bitaw. So, mga kalalakin ang tinud-anay sa ilang responsibilidad ug obligasyon sa pamilya, so mga katropa. Ato na silang gi-encourage, nag-develop ng community-based ng mga advocates, no, male advocates on family planning and responsible parenthood. Nga mo encourage po peer-to-peer approach, mo encourage po sa ilang fellow nga mga kalalakinan nga mo support sa ilang asawa or even mas nindot nga mo gamit sila mismo ang mo offer nga mo gamit og family planning o modern family planning method nga para makatabang sila sa ilang pag-achieve sa ilang family goals. Okay. Ma'am Darlene, siguro one of my last few questions na lang for you. Since POPCOM is closely involved no in the family planning and population nato related programs, dinhi sa Region 7, Miss Darlene, naabatay dako ba ang problema nato? Is there a big challenge when it comes to right now no nga na-experience nato sa population in terms of population because I know nga and PSA has already announced, Philippine Statistics Authority has already announced that they will be pushing through with the census karong tuiga. Yeah, I think the last was 5 years ago, if I'm not mistaken. Basta medyo delayed na gani ni siya nga conduct of census na another counting na punta of kaning appeal na ni no ang pag-ihap sa ato ang mga population nga for the census. Miss Darlene, sa inyuhang end sa POPCOM kanang pila man gid ang ato ang current nato nga population rate o fertility rate unya with the katong na mention ni Doc Jen nga na ay possibility of a big number no sa increase in our population as a result of the pandemic. Nakita ba kanininyo pud nga mahitabo dinhi sa Region 7 in particular nga naagid akong population unya as a result? As an agency, I think it was POPCOM yun ang first niingon nga we are expecting a population population boom kanang daghan ang mga anak umaabot December o January. This year, Miss Darlene. Okay. Kay imong account nagsugod tag lockdown pag March baya. February, March ana. So iabot mga December or January or early part next year daghan ang mga babies mga born. So atong mga tao atong mga babies so mo na ato ang motong ipahingos ato early part sa ato ang quarantine period nga i-continue ang ato ang services, i-encourage nato ang ato ang mga partner LGUs nga i-continue ang ato ang family planning services or even sa ilahang mga COVID response nga i-include ang ato ang family planning services no kaya ang ato ang mga BHWs mo magyud mo monitor sa ato ang
households sa ilahang COVID monitoring. So mas maayo siguro nga i-appeal ang atong messaging sa family planning kay tungod lagi aning na lockdown ang mama ug papa unya dili makagawa. So syempre ang mga sweet moments mga manghitabo gyud sila no nya plus pa ang situation nga lisod sila makagawas, lisod sila makaadto sa ato ang sentro mo avail sa mga family planning services. So mo lang gi-expect yun na nato Ma'am Rachel nga mutaas-taas yun ang ato ang rate sa ato ang childbirth. Anang atay mga in fact I think daghan sa ato ang mga population officers sa LGUs anecdote ni siya kung may na-receive nga reports ni ingon na sila nato nga medyo overwhelmed na sila sa COVID nga response napa sila giatiman nga daghan kay mga prenatal nga karong panahon na kay daghan na ang nangabuntis so sulod atong ECQ so mo nang usa na sa atong i-expect nga mahitabo challenge gyud na siya ma'am karong panahon na nya mo na nga I think karon nga ato gihapon yung ipadayon ug panghingusgan gyapon ang pag-promote ug pag-encourage sa ato ang mga kababayen-an ug kalalakihan nga mag-family planning ta. Okay. Dako ginano nga I agree gyud Miss Darlene dako na siya nga problema unya because kaning atong mga ECQ babies unya day ani no mudaghan you have more people the bigger the population, the bigger ang burden on ato ang mga programs and services gikan especially from the government no unya muna nga kinahanglan importante gid kaayo day mo ding I remember Popcom nagpadayon jud mo og kanang inyong mga IEC and inyong advocacy materials on family planning all throughout gid sa pandemic kay mao day nino usa gid day ni ka issue nga nakita so katong nagtan-aw na to karon medyo di man tata busy per na busy ang kaning naa sa mga stay at home tungod aning ato ang quarantine no so I think maayo gyud nga aduna gyud mo ma-awareness magsugod man gina sa awareness tanan no ang ato ang mga responsible decisions that we make so hinaut unta ang katong nagtan-aw na to karon especially if you are the women in the households and even the fathers na no as mentioned by Miss Darlene gi-appeal gyud mo kay kana siya ang decision making inside the home the couples man gina no naa may role ang ato ang mga kalalakinan ani so hinaut unta nga katropa sab sila Miss Darlene no kung di pa sila katropa mahimo mong miyembro aning ato ang katropa niya inyong tabangan ang government in the advocacy and in making sure unta nga dili lang siguro let's disappoint ang kining ato ang mga expectations hopefully nga dili maabot gyud sa dako Oo. So Miss Darlene, siguro I'd like to ask na lang sa imuhang imong closing statement ma'am no from Popcom Region 7 unsa inyuhang mga hangyo especially in terms not only for the mothers, the women and the men but also ang atong mga partner agencies, mga local government units and the NGOs who might be able to help out no ang ato ang gobyerno in making sure nga nagpadayon ang ato ang mga family planning services o ang availability sa commodities to the public. Go ahead, Ma'am Darlene. Yes, ma'am. Sa Popcom, on behalf sa among agency, kami nag-advocate or nag-encourage gyud sa ato ang mga couples, no? Ato ang 15 to 49 years old nga mga women, nga mo avail gyud mo duol gyud ta sa ato ang health centers sa ato ang mga hospitals or even sa mga private na to nga birthing mga facilities birthing clinics kay partner man nato ang mga birthing clinics which is run by our Association of Midwives nga mo duol lang gyud sila sa ilang mga family planning nga panginahanglan kay unang-una kung doon natay intention nga mo space sa ato ang pagbuntis or sa ato ang pagpanganak or atong intention nga dili nata gustong masundan pa ang ato ang kamanghuran payon ra gyud kay na nato i-avail kay ang ato ang mga service providers ato mga nurses, midwives and doctors nga to ang ato even our BHWs can help us
in achieving our fertility intentions or ato ang gusto nga gidakpon or spacing sa atong pagpanganak. O usapod sa amo ang gi-encourage ang ato ang mga partner LGUs nga tabangan pud nato ang ato ang mga couples nga ma-achieve ang ilang fertility intentions pinagi sa paghimong mas available pa ang mga family planning services kay ultimately kita raman gihapon pud ang LGU ron pud gihapon ang maka-benefit no kung ang ato ang pamilya is planado o kanang sigurado no mo na yato ang usa sa atong advocacy kay sakto man lang pag-spacing sa ato ang pagpanganak dili kaayo bugatan labi na karon nga ang atong LGUs dako na kay sila kanang burden sa COVID so dili na kayo di ta ingon nga magbugatan pa more sa kaning tungod aning pagdaghan sa ato ang unyang i-cater no nga mga nakay unya nga mga nanay. So walang yun na ang ato ang hangyo nga ug tabang atong hangyo nga tabang sa ato ang mga partners pod. Okay. Thank you, Ms. Darlene, ang ato ang Assistant Regional Director sa POPCOM dinhi sa Region 7. Daghang salamat ma'am for the updates nga nahatag ni Ms. Darlene nya hinaot unta ang katong nagtan-aw nato karon dinhi especially sa Central Visayas no. Ang inyong napupo sab kabahin sa family planning not only ma-apply ninyo sa inyong kaugalingon but also no ma-share sab nato sa ato ang mga friends and family kay kani siya importante man kaayo no. Ang family planning issue is not really a personal issue. It is a personal issue but it also affects the communities nato no. Ang ato ang mga komunidad kay the more people we have, the more the burden on the ato ang mga resources no, government resources and the services, public services nga gi-implementar dinhi sa atong region. So hinaut unta no nga magpadayon kita gihapon og suporta sa ato ang mga proyekto, mga programa nga gi-implementar sa ato ang government dinhi sa ato ang region no, sa Region 7. Unya akong pasalamatan ang ato ang mga bisita, our guests during this week's BIDA Solusyon Virtual Presser. Ganiha na istorya nato no atong spokesperson for COVID-19 sa Department of Health, si Dr. Mary Jean Loreche, ug ang ato ang medical coordinator family planning program sa DOH, si Dr. Jeanette Pauline Arellano Cortez, and just now, ang ato ang Assistant Regional Director for POPCOM, Ms. Darlene Remolino. So, ato ang mga followers and viewers, you can catch us again next week, no? Next Wednesday for another episode sa ato ang BIDA Solusyon Virtual Presser. Unya, kini si Rachel Nesha, hinaut unta nga katang nagtan-aw nato karon padayon sa mo nga mag-implementar or mag-adapt no sa atong mga health and safety protocols kay bisan pagihapog naka-GCQ kita gapadayon gihapon nga naa ang COVID-19. Unya, maayong gabi natong tanan and stay safe everyone. Thank you. Ang COVID-19 ay panibagong kontrabida sa buhay nating mga Pilipino. Habang unti-unti tayong bumabangon muli, patuloy ang laban natin dito. Para matalo natin ang kontrabida, we can beat the solusyon. Kaya mong maging bida, basta susundin ito. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA Solusyon sa COVID-19.